Ra? Ni, paki-paki mo 50 dili kay. Dagoon. Kung 50 ra ang bayad sa pagharas, pila man na ka oras? Pila ka oras? Ha? Ha? Pila ba ka oras? Ha? Pila ka oras pagharas? Aw, unda ko sulsi, lagi talon. Sugod. Nagsugod ka? Ay. Kana sa amang buntag ka nagsugod. So bali half day. Las usok pa. Las usok ko nga to. So half day siya. Half day lang. Half day. Half day. Unya nga nung 50 ra manghatag, 50 day ang half day. Pagharas. Murag 300 man pagharas no. 50 lang pa ako pakyaw yan. Kung pakyaw ko tag 50 lang ang kadakon. 50. 50 ra kadakon. Oh, nga to. Unya kay dako kayo kay hapdi kay ala udto na human lugi. Ibutang nato 300 ang adlaw dapat Pakyaw lang kagbay-bay. 150 unta to kay tunga man sa adlaw. Mo ini si kalon. Sa sunod og mo haras kaayaw pagpakyaw oy. Inadlaw kay kung Ay, naglaw. oh, kay tunga sa adlaw dako na kontra sa kanang mupakyaw ka og kanang pakyaw. kutob alas 11 unya. Muunda galayo. 50 ra. Diinday ka nagharas bay. Muunda galayo sa pakyaw unda kal. Yan ba? Oh, pwede may pagpakyaw, pwede ka mo pahuway. Dolo, dolo ka sa dola. Pwede sunod tuig na humanon. Basta pakyaw. Bay. Diin man ka naguna. Yan. Di na nagkaan. Saan ba? Pagkaroon sa tunga. Dili kay Largos Daplin, tunga na ba? Dili man taas akong ingon og diin ka naguna. Diin day ka naguna bay. Alaula na siya. Sud niya ri boss. Ha? Diri. Sud niya ri boss kay daga boss. Ha? Sud niya ri kay daga. Ay, sinanan ka ba yung bata? Gamay pang bata. Sud ri daga. Tugnaw. Diri boss. Hindi. Hindi man gani si Beto ning. Oh, di si. Nagrongkoy man gani. Oh, nagrungkoy. Wa ka inom tunik ko. Ikaw na Ebo. Wa ka inom. Wag kinom. Oh. Ako may ko kay nagra-round mo ko sa inom. Oh, lingkod usa. Lingkod usa. May kay blandi ka man. Lingkod usa. Okay naman dai. Kasi man Naay daga diri ay. Naay mga daga. May mga daga ba yun? Oh, naay mga daga. Amo ba sa kapatid? Ha? Kamu kabanan. Kabanan ba? Ay. Okay, wa ka istorya. Wa ka istorya. Wa ka istorya. Unsa? Istorya hay. Unsaon day pag-istorya sa daga? Insa kanta. Ay, istorya hay. Ikaw. Ipakya ko sa sino. Wa ka siwas kay Uwan. May kipaki ako no siya. Ako no siya kitayos gaw. Oh, nga nawa man matiwas. Kaya nag-uwan ko no. Maura de, makuno ka. Wa siya katiwas kaya nag-uwan man. Hingol siya kaya nag-uwan man. Kitugno siguro. Ikaw di gid tugnawon basta may tuniko. Okay. Ay pagmulis ba tug. Ha? No. Uy, uli ay! Pagkuha sa daga, kapatid ka? Bas, Wa man ay kwarta. boy! Pagkuha sa Kikin sa may utang, ikaw o siya. Ikaw. Imo dai nang pautang. Ngayon ka usar ka ba sa tuba dito kasino. Ngayon kakamay man. Baos ka baos. So, kami hinon dito sa ubos na sa agaw titing hinon dito. Kasino dito ba?
Uy. Lama. Ah! Aw! Ang... Nagmamon ka... Nagloto kag mamon diha? Mamunda ing bansag anak. Oh. Nagluto kag mamon? Luto kag mamon? Naipandisal mo? Mamun og pandisal ang bansag. Oh. Oh. Man nagpandisal mo mamon diha? Matay mo ki... Kanan ding atong dikir din no, imo din ki kahimo og dikir eh. Rebecca mo na siya rito. Tawag ko Rebecca. Asa ka man? Asa ka man? Nakaman di ay ang kung bata ulit na dito. Ha? Ulit na. Asa man di mo? Oh, ikaw naman, bukuyog ka. Oh. Kaya mga anak ka sa dodo kay baka inumig tubo diha.